Taon nga. Kaayo pa nimo gani ha. Unan ba? Ihong mo lang ihang baat sa... Dadun niya baat? Ipa-iba mo ng baat niya naglubong na to. Agihang baat. Mga bag-o para ba lang yung mga baat. Guys, so. Kalitra jud siya ba ka nang wala sa magsakit, wala jud tanan. Kaon pa sa paggabi niya, kalit lang siya ka. Kuan. Wala. Natang alaga. Kasi pa na bugjaw mi. Kanang ayaw na ito ka. Kuha ito sa kukot. Hindi may katuo guys kay kalit man na. Nawag lagi na siya. Hilak. Ano siya? Ayaw pa man na. Hindi ko guys na bugjaw mi dari kay kalit na masani o hilak. Kuha ano na mo. Ang sa una sa nimog hapon good. Unahan ang putos na yun now. Kiriyo. Yan na. Pari ko. Nagigil ka para na mo bi. Nalilita bubuhay ng usog. Uy, kay sakit. Terus limpi pa juga kayo diri hani sinabunan pa ka pirmi hindi na tayo mag-alaga lagi. A few moments later. Hapon na tanan guys kana hapon ba may nakasugod kay yan hindi na pudli sa tubangan. Hindi guys, kaya sayang man ko uning ang palaya. Amo na lang di move dari gamay. Pero dagto rami taman kay ano na ituwas na mo ug utol na tong lubi kay sayang po nang atuhang oral ba niya. Napay lubi mabagsakan, sayang kayo. So ang gipang tangtang na dari ang mga tanom. Gawas dari ag ano. Mga bumbil. Ano naman ni tango lang ni kay dali naman ni ma buki. Kasi ganahan utang diha. Oh, kasi ganahan mo utan kay mayroon mo kami dali kaya mo isang tangtangon. Naman pwede di na mo tangtangon guys kaya raw makuan. Pasanin sa buhay. So yan guys. Maga pa yung mata namin. Dahil ano, may sobrang lungkot namin ngayon kasi dinaan lang namin sa pagsira ng aming garden. Sayang guys, nakapatay na mga bunga guys. So hanggang may mga bitin. Pero patay mahim. Bumbuon juga na ito kay kuan. Para makuraw na diha. So hapon namin nakasugod guys kay grabe mo kung kainit. Wala guys, iniwan na kami ni Hani. Bigla lang, sa Hani ka lang, wato magkasakit guys, yung kalitra itong gilak gabi eh. Basin siguro paak siguro ko pa. No? Paak? Sa tuwing mamaak diha. Cool, basta nung ipaak ko, cool. Arte mo na siya. Kalit mo sa gakuan.
Wala man tani sa mudro mo trabaho guys nga mga nang naman mo ni mahuman. Luwi lamat danti na kang sahad. Sud maka, dante. Ayo, dia ko kuhan tayo to. Kaya amin minta. Ayo. Udah ko ni dan lagi sa Bauna mo. Bakit po ang siya na hindi pa ako? Taas man siya bigay. Di ako, bakit halas ba? Bakit halas? Ang dalawa ang siya pa up. Ang bagay siya, isang dito lang siya buwan. Oo, lagi ka, sige na siya di mao. Nagpuan, hello guys, good morning natong tanan guys. Salamat kay kadyo ni Ma'am Bidi ana. Balhin na jud namo ag tanon dali pikas. Ag dari ipang uban ang bumbil tos likod na gibutang. Nakalat pa guys kay gahapon magud nakasugod mi mudto na wa may maka kuag buntag lagi guys kay wa lagi may sa mood kay malagi na si Hani na wa na si Hani. Ning kalitra jud si Hani wa man to siya sakit guys pero ning kalitra jud siya wa mi kay bawo gipaak bato or unsa kanang diya kani amo na laman ni siyang gubon guys kay kuan ang di mi makakita da ng isang butanganan ba kay murag di pa jud mi makabubon pero ginluan na ni Nicole gibutangan na siya og kanang sunrok sukuan kay basing kunog nay sakit bato niya wa man jud sakit to si Hani. Kalitra jud siya guys manang di mi maka mubuon ba sa ni pakanon ni atihang sisig kay mahimo guys kay kuha naman si Jasgno. Basta man mo ha kapit na mo mugawas og mahuman na to atong kana hindi itong dami yung tubig. Wala naman din may tubig. Kaon, busog ba siguro? Kaon siguro ka. Sayang guys, okay, buwak na ang tao. Kanahan ang tantangon guys. Last na mong trabahoon kanina lang og dito. Kay hapon man ang putlan diha hinluan pa na nas likod kay daghang mga pangtambak diha mga kahoy mapuy-an og has. Naghumana dani og putol aning lubi. Kay wa pa man si Robin og magputulay ba. Uy kay lit na ka, basa ra ba kay ka? Ang nagi tangtang dari kay rong mahawan.
Yan lang. Pwede na ka magtanim bot. Ay kay katong ang palayang bitin man to. Hindi ako. Inaigo akong tanong dire. Kang salamat kay Kadyo sa naghatag dani. Kaya guys, mga tao star apple guys. Among mingming gahilak tos gawas. Kay gihinlo gihinluan ni Nicole. Lingaw lang nitong kagalingon guys kay sad man jud man dari di pa namo madawat bitaw nga mawa sa mga hani. Ngayon tadi ay sa star apple ang nami tamis. Nga unta man bi salamat kadyo kay buatan nagahapag dani si kaaban ni Papa Edith sa trabaho. Mami kayo sa guys kay tamis, di na kinahanglan nga lamawon pa. Kay mito nga violet. May pagdidi. Nara bagi mo inahan diha nga lakaw-lakaw, gipakaon na magihang nanay ani, guys. Hindi man pwede namang pagawason si Jack kay kuan. Bitbiton man ni Hani, ay Hani. Bitbiton man ni yang inahan niya. Mo asa niya dadto nagusagali gibit-bit na. Wait lang. Kay didi na pagusob. So mara to guys, thank you for watching guys. Kay naran init na kaado sa nga tanan dari oh. Diyan na laman hapon na nahatiwasan og bangag kay in duty pa bas papaidi. Dito na laman ko sa kuan likod guys sa atong hawanan dito para mapustihan na pud siya. Bye bye. Thank you for watching. Salamat kaadyo ni Mami B. Salamat. Oh, nasi lao. Malaya ng gawas, kuko, mimi ug tintin.